Ang mosunod nga programa binayran, bisan unsa nga hunahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala niini, iya ra kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang baruganan nga ipadayag sa nagdumala sa mosunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarugan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Mabato na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV naman sa Facebook page ang programang nagatud sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nag-unang evangelist na si Juan Ranilo Mangalos ug mga kauban. Mga kaigsonan og mga mahalamong tigpaminaw nini karong higayona ni asab kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi ug kini karon yung alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasing-kasing ang mga dapit kaninyo nga unta sa pagkakaroon na kamo sa kabaskog sa inyong panglawas para mao'y mahimo natong punan sa paggamit sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapagatod kanato ngadto sa kaluwasan nga sa mga nakasulat lamang sa Biblia uban sa basahong referensya nga kon kini gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O ining tungura among mga mainitong pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan labi na sa PBCM compound sa pagsunod karon o labi na kang Brother Jared Kila diadapit sa Tagulan, Misamis Oriental. O ang mga pagpailan nining maong sibihan ato gapon nga madunggan pinagirasab sa kauban pang ebanghelista. O karon magapaila pa ang uban pang mga ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kagalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan o ganay pa ang kauban nga ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kagilaan ug kaigsunan? Kini sabi si Brother Romira Makamos magapagiguban sa kataglang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O karon sa pagpadayon ng paila pa karon uban pang kauban ministro. Kini usab si Brother Gisrel Magarayo nga mo usay nga makiguban kaninyo nini gayuna o ganiya pa karon magapaila pang uban pang ministro. Kumusta kaninyo mga kailan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Hermogenes Magarayo katambayayong nanihigyo na karon sa pagatur sa mga maturan nga kaninyo ug nanihigyo na kauban pang sa pagka-ministro. Kumusta o mayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga kahigalat mga kaigsunan? Sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ranilo Mangalos may usa inyong kauban nining tungura. Live kita sa Facebook mga kaigsunan o makita usab ninyo kami sa YouTube. Ang inyong pagabuhaton ni Kiin lang RPN DXKO mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Makita na ninyo dayon ang mga programa sa PBCM nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Mabati nining mga sibihan mga kaigsunan ang programa sa PBCM nining sibihan sa DXEJ FM Radyo Sipa aras asan Caguait Surigao del Sur alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas Kabuntagon masubli kini sa alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas sa kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibihan sa Bay Radio 105.5 Waikurat FM sa Balinghasag, Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibihan sa Radyo Bandira sa Villanueva, Misamis Oriental 107.3 News FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibihan sa DXRU Radio Ultra Cagayan de Oro City alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Mabati usab sa Radyo Bandira Iligan City 100.9 News FM alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas sa kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab nining maong sibihan RMN DXPR Pagadian City alauna ngadto sa alauna imedya ang taknas sa kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibihan RMN DXDR Dipolog City
alas 12 ngadto sa lahunang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibiyahan sa DYLA sa Cebu City, alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon matag adlawng Domingo. O katangi usab ang pag-open namo sa ubang mga sibiyahan, amo ra kanang inyong i-announce kung kanusa kami magsugod sa ubang mga istasyon. O netong gusto magpadangat sa inyong mga pangutana mga kaigsunan, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Kumusta kang brada ni Ayeng o sa imong pamilya dinas Ormoc City, nagasudong nagapatalingog siya. Atong higala diya sa Burawan, Siaton, Negros Oriental, Romeo Di Maula o sa imong pamilya, kumusta? Sa tanan usab nga nagasudong sa Facebook nila ni Brother Nicky Hermias din sa Tilipong Bansa sa Amerika. Nagasudong sila via Facebook, Char Hermias, Miguel Hermias, Laila Harrison o si Charmin Gabalio, mayong pagpaminaw o pagsudong diri kanamo. Karon sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong paghisgot, Brad Ronnie, ang bahin sa pagtubag sa mga gisulti ni Mitchell Bendilio sa Seventh-day Adventist. Ay, ang ato mga pagpahigayon, dili man ingon nga below the belt ang atong mga pagpamatuod, kay ang iya gani nagsige siya paningil nga inutil gyud kuno ning atong Espiritu Santo ay lagi katungod man niya kay wala may pagtuo lugar niya na, pero ang ato manggogi katingala nga kung magpamatuod pasikad gyud sa doktrina sa unsa may atong giluwatan nga pagpamahayag, dili atong mga binastos na kay nagpaila man ka siya nga katawhan sa Dios niya, pastor pa siya, mas maayo pa lugar siya atong dili mga pastor, mas maayo pa lugar tong dili mga pastor lugar kay kaniya nga pastor. Ug siya bahinoy maayo kay musupak naman siya sa ilang basahon nga dili ang pagbinastos. Ang iyang gibuhat diri kanato mao nga doon na siya gipaningil nga tungod lagi sa gibasa nato nga sa panahon kang Kristo doon ay nagapangayo og milagro o ilhanan kang Kristo, wala niya hatagi. Ang iyang rason nga mao manay atong gipakita nga gitawag nato og daotan ginganlan sa atong Ginoong Kristo katong mangayog ilhanan nga mga gitawag og kaliwat sa bitin, sumala sa Biblia. O ang bitin sa pinadayag 12 sa gipadayag 12 9, ang gipasabot diya nga bitin sa mayong balita Biblia mao ang yawa. Og dinhi sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 38-39 nga giingon, unya dihay mga eskriba ug mga parisyo nga miingon kaniya magtutudlo, gusto unta kami mutan-aw ilhanan gikan kanimo. Kung basahon ninimo sa Biblia nga ang pulong sa Dios gitawag na nagmilagro. Apan kanila mitubag siya nga nag-ingon si Kristo, basta kaliwatan nga daotan og mananapaw mangita gayud og ilhanan. Apan walay ilhanan nga igahatag ngadto nini gawas sa ilhanan nga mao si Jonas nga propeta. Lugar wa gyud hatagi og ilhanan ni Kristo datong mga pangayo niya na. Kay sa bersikulo 38-39 sa kapitulo 12 sa Mateo, sa 34 nga bersikulo gingon kamong kaliwat sa mga bitin. Unsaon ba ugod ninyo pagkasultig maayo nga mga daotan man kamo kay gikan sa kadagaya sa kasing-kasing magasulti ang baba. Ang iyang gibuhat sama sa gibuhat sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo nga gi-question o gipangita ng pagkamakagahom niya og matod pa ni Mitchell Bendilio kung tinuod man daw ang atong magtutudlo nga maong Espiritu Santo. Sa Genesis 1:26 sa The Amplified Bible na mataanan na nga buhaton nato ang tao unya gibutang diya in close parenthesis
nga naa diha ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Ipasabot din niya nga ang Espiritu Santo sa Job 33:3 magbubuhat man kuno na. Di kung tinuod daw nga Espiritu Santo atong magtutudlo, ipabuhat daw niya saging nga tundan kay og dili makabuhat ay di piki ang Espiritu Santo nagtuo siya nga kanang Henesis 1:26 mula ba na sa iyang pagpaningil. Kay kung si Kristo man gamhanan, ang mga tao ni adto nagtuo ba sila ni Kristo nga naa siya sa Henesis 1:26? Wala oy. Dili ang tanan nagtuo kay tanan pa nagtuo. Dili unta mungalan si Kristo si ang kaatbang nga nangitag milagro nga kaliwat mosbitin. Busa dili makatarunganon nga nianang tungura nabuhat na ang tanang mga pagkaon nga buhaton pa pag-utro pananglitan. Na mao iyang bot pasabot nga dili siya moto kung dili makabot sa saging tundan di atong giingon granting without admitting nga piki dinhi nga Espiritu Santo. Kung kami sad ang mubalos diya kanimo kuno hay among ihatag ang among kaugalingon nga walay pagtuo kunuhay diya sa kang Kristo nga Dios kay kami nagtuo man yana. Kung kami mobali diya kanimo, makapakita ba usab nga si Kristo mubuhat og saging kung mangayo minimo nga magbuhat si Kristo og saging pod nga tundan para mo anha mi magpasakop mi sa Seventh-day Adventist. Mo nang niingon mi akos dili makabuhat si Kristo og saging nga diha kanimo nga imong pangayoon kay ang tubag ni Kristo kaliwat man nasbitin nga mangita og milagro. Na niingon mi nga kung doon na may saging tundan nga imong idala namo kanang imong gituba sa sagingan og na kay sagingan. O kung naa kay dala nga saging nga gipangayo namo kay balihon lugar namo katong baligya sa tindahan. Ingon ni ana mga mahal nga tigpaminaw. Unya kay nabiktima man siya niya ng daotan, iyang gidipinsahan ang iyang kaugalingon. Nga dili siya daotan kay ang daotan kuno sa Biblia kadtong wala magbantay sa kasuhan. Kami na kuno. Busa dining punto kita Brad Ron ato iba pabati sa mga kahigalaan o mga nagsunod sa atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Okay, Reb, atong ipabati, no, mga kaigsunan, mga minahal namong tigpaminaw, og nagsudlong ko namo sa Facebook ang pahayag sa pastor sa Sabadista nga nanukad sa dinhin-ining sibihan sa DXDR Dipulog. Atong paminawan kay dinhin nato base ang mga pagtubag namo dinhi sa kahanginan o dinhi sa inyong pagpaminaw. Ano siya? Si Kristo, ipamutama po, nangyayama pa mga batang tao, nakita kailangan, nag-amis binilyo, bawang tao po na tumasahang Biblia saan. Masara po pa nila ni Takotap. At tumasahang. Tumasahang. Kaya, kayo naman ang pagsunting daotan. Pero, ato pa tumagon ang Biblia o kung saan nato pag-identify sa tao makahulog ng daotan. Asa, dahil mo 50 versikulo 16. At tumasahang. Apan sa taong daotan ng Diyos na gaingon. Isa'y labot mo sa pagkakayag sa akong kamalauran. Na ikaw nagadawat ako tungkol sa imong bata. Ang sa diyan nga nagsoon, apan sa taong dautan. Apan sa taong dautan ang Diyos nagainon. Unsay labot mo sa pagpahayag sa akong kasuguan. Sa ato kung managkaigsunan ang dautan, dili yun ay makapahayag sa kasuguan. Tanawa ng mga PBCM. Putudlo magpagkamat kinamanos na puro kasugo. Dili yun. Dili yun. Putudlo na puro kasugo. Okay, atong ipos pagkadiyo to. Nga kami daw mo'y dautan. Kay sayon naman kuno pagngalan sa dautan sa Salmo daw 50:16. Apan sa taong dautan, ang Diyos nagaingon daw. Unsay labot nimo sa pagpayag sa akong kabalauran ug ikaw nagadawat sa akong tugon sa imong baba. Iya diyang gingon nga mga kasuguan daw. Di klaro kuno kami mo'y dautan kay wa na kuno mi magtuman sa napulo ka sugo na karon.
Abi niya wa pud mi magbantay sa sugo pero mahimo day ming dautan kay wa man mi nagbantay sa adlaw igpapawlay sa ika-upat ka sugo sa napulo ka sugo nga mao ang ikapitong adlaw nga pagbantay diya nga mong Sabado at ipaden Brad Ronnie unsa pa ang mga sitas usa sa sitas pud nga iyang gidugang. Na karon pangutana. Munay tarong. Manay tarong isaon, di ka mo kamay nagtukar kayo. Nara ba naron sila gaatang ra ba na kung sila spirit yung way corrective pen. Kaya pag alas 8, ilan na pong sundo ni atong programa. Asas Biblia mabasa na ang yawa nagtuman sa napulok ka sugo. Asas Biblia mabasa na ang yawa nagtutlo sa iyang mga sumusunod na tumara ninyo ang napulok ka sugo. Oh. Napoy iyang question nga asa kuno sa Biblia nga mabasa ngang yawa kining magbantay kuno sa napulo ka sugo katong napoy sitas niya Brad Ronnie nga gibasa niya ang Salmo. Kining Salmo 119 versikulo 155 sa Maayong Balita Biblia. Ingon man gud nini ang pagkasulti mga mahal namong tigpaminaw. Dili maluwas ang mga dautan kay wala man sila nagtuman sa imong mga balaod. Iya nang gibasa ang Maayong Balita Biblia nga di gyud daw may maluwas kay wala man may magtuman sa mga balaod. Kadto daw napulo ka sugo matud pas iyang gipamahayag. Karon ang atong tin-aon niini nga mao nang iyang pangutana nga asa pud kuno mabasa sa Biblia nga ang yawa nagpatuman kuno sa napulo ka sugo. Ato nang anam-anamon sa pagtubag. Unya, kung ipadayon to sa pahayag Brad Ronnie, doon na pa'y giluwaktan niya ni Ana nga sitas no nga basa niya nga mga pagsuportar. Pero ato na ning tagdon garon kay so pisinti naman nga sayon kuno pag-ingog dautan na iyang giingon nga dili siya dautan tungod kay ang iya man kuno alang kuno mutuo dayon nga kana Espiritu Santo. Na ang ato manggong gisgutan dili lagi mutuo ta dayon nga kini bang among gipamatod Espiritu Santo pero ang pinangitaan niya sa pag-ila sa Dios sama atong panahon kang Kristo. May suportar ba kita sa Biblia nga ang sistema niya na Brad Ronnie tsaka panahonan sa Espiritu Santo karon ug niadtong kapanahonan kang Kristo igakita bagyapon Brad Ronnie? Aduna Reverend, kay ang Biblia nagpahayag sa tagna sa Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 9, matod pa din ni sa maong tagna, ang namao kaniadto mamao pag-usab, o gingon din ni nga mamao man ugma, og walay butang nga bago ilalom sa adlaw. Og sa English na nga Biblia nga the book mga kaigsoon ng Tyndale translation, history merely repeats itself. Mahain kining giingon nga history merely repeats itself, ipasubli man ni sa Dios ang mga nanghitabo sa una ug sa atong kapanahonan. 3:15 sa Ecclesiastes dugang tagna sa Biblia nga nag-ingon dinhi kung atong mabasa sa pagpahayag ingon na kadtong diha sa kanhing panahon ug kana nga umulabot pa diha man sa kanhing panahon og ginapangita sa Dios pag-usab kadtong ming-agi na. Busa kining gibuhat sa pastor sa Sabadista Reverend nga si Bendilio nga susama sa gibuhat sa mga tao sa unang panahon nga naglutos ug nagpangitag ilhanan sa atong Ginoong si Kristo. Gibuhat usab niya nining atong kapanahonan karon ang pagpaagi sa pag-question sa atong magtutudlo nga atong gipaila katumanan sa Espiritu Santo. Karon dinhi nata sa punto nga nagingon tungod kay nakitaan man nato sa Biblia in taon na modyot sa 119 155 sa Salmo sa Maayong Balita Biblia nga dili gyud daw maluwas ang mga tao nga dautan kay wala man sila magbantay sa balaod. Busa ang dautan daw katong gisgutan lagi niya sa Salmo 50:16 nga apan sa taong dautan daw ang Dios nag-ingon unsay labot mo sa pagpayag sa akong kabalauran ug nga ikaw nagadawat sa akong tugon sa imong baba. Mao nga klaro daw kuno nga kami maoy katumanan sa wala magbantay sa
kasuguan sa napulo kasugo niya. Atong ipakita sa Biblia nga kung magisgotag kagawasan, maura na ang kaluwasan kabahin sa Espiritu Santo. Hain kini ang kagawasan diya sa Espiritu Santo nga babasa sa Biblia, Brad Israel. Yan itong basahon ni Reverend sa nakasulat sa 2 Korinto Kapitulo 3, versikulo 17, gingon. Karon ang Ginoo mao ang Espiritu, diin gani ang Espiritu sa Ginoo ana usab diha ang kaluwasan, kagawasan. Busa nakita nato nga ang Biblia nagpamatuod diin gani ang Espiritu sa Ginoo ana usab diha ang gitawag og kagawasan. Hain ba ang katumbas nining Espiritu sa Ginoo nga na diha ang kagawasan? Brad Romy, sumala sa Biblia, hain ang katumbas nga mabasa. Dinhi Reverend, mabasa nato sa Juan sa iyang kapitulo 8, versikulo 32, nagingon. Ug kamo mahibalo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran magahatag kaninyo og kagawasan. Mao nang katumbas, mga mahal namong tigpaminaw, nga diin gani ang Espiritu sa Ginoo, ana alamang diha ang kagawasan. Og ang katumbas sa 2 Korinto 3:17, sa Juan 8:32, og kamo mahibalo sa kamaturan, og ang kamaturan magahatag kaninyo kagawasan. Ngano man, kay diin man ang kamaturan, diin gani ang Espiritu sa Ginoo, ana diha ang kagawasan. Sa ubang hubad sa Biblia, Bradone, kining 8:32, nga katumbas sa 3:17 sa 2 Korinto, nga kagawasan nga igahatag, kundiin gani ang Espiritu sa Ginoo, kundiin ang kamatuoran. Giyon sa napagkasulti ka ng pulong nga kagawasan. Sa Biblia, unang hubad sa King James Version, Reverend, nga ang ilhanan mga kaigsunan, ang pinadayag tawgugbog na, unya ang Santiago, tawgug Jacobo. Ang 8:32 sa Juan, gingon na kini sa pagbayag, og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran maoy magaluwas kaninyo. Kung mao, matinaw nga ang kamatuoran maoy magaluwas, kanang giingog kagawasan nga ihatag diha sa kamaturan, kung diin ang Espiritu sa Ginoo na diha ang kagawasan, mo day kana ang kaluwasan. Nakaron, kada bang nakasulat sa 2 Korinto 3:17, sa ubang hubad sa Biblia, kana ba'y gitumbok o gipasabot, Brad Makarayo, nga kana Espiritu Santo sumala sa Biblia? Kana Espiritu gidya nga maghatag kagawasan. Mao gina ang Espiritu Santo. Basahon ko ning gitawag ang pulong sa Dios. Giingon sa 1 Korinto 3:17. Karon ang giingon dinhi nga Ginoo mao ang Espiritu Santo. O kung ang Espiritu sa Ginoo mao ang anaa sa tao, gawas na siya. Busa giklaro dinhi nga kanang giingog Espiritu maghatag kagawasan, mao kana ang Espiritu Santo. Busa, ang makahatag na di ay kanatog kagawasan o kaluwasan ang Espiritu Santo. Brad Rene, may mga tao bang gikasangkapan para magwali sa kagawasan? Aron ang tao may balo sa kamaturan diya sa Espiritu Santo nga mohatag og kagawasan o kaluwasan. May mga gikasangkapan ba para magwali ini? Oo, Reverend, ano na mga tao nga gihimong kasangkapan sa pagwali sa mayong balita may tungod sa Espiritu Santo ug ulaylan nga katumanan nga nagklib na kita nga mga ministro sa pagtulong ng PBCM. Dinhi akong pagbasahon sa 1 Pedro Kapitulo 1, versikulo 12 ang gingon, o kanila gipadayag nga dili sa ilang kagalingon, kundi kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon, gikapahibalo na kaninyo, pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga nini ang mga manlunda nangandoy sa pagsudong. O di doon ay mga gikasangkapan para magwali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. Kung ano man nga diha na ang kamaturan nga maghatag og kagawasan sa pagwali sa Espiritu Santo, dili ka kita ng limbong niining mga bahina, Brad Ronnie, kay basig mag-ingon magyud atong mga katba nga tungod kay naa sila sa pagwali kang Kristo, murag ilang una nga ato silang gibinggan sa lugar. Pero ang matinaw nini, nagbase ta sa kasulatan. Kung ngano man usab ang katarungan nga Espiritu Santo na ang atong giwali, nganong dili naman ang kabahin mahatungod sa atong Ginoong Hesukristo nga bisag kinsa sa lain-lain sila
ngalan tuod sa pundok o pagtulunan, pero nag-usa sila sa pagpadayag o pag-inang kunay gani nga ana sila sa wali nga Kristo. Nganong dili naman wali nga Kristo sama sa ilang gibuhat nga mauuntay atong buhaton kung kitay ilang pasundo nila. Okay, Rib, mga minahal tigpaminaw mo ni ang rason, bala ang rason ug among gibasihan nganong sa among kapanahonan niya nami sa buluhaton sa pagsangyaw sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Kay katong buluhaton sa pagsangyaw sa balita mahitungod kang Kristo nga sangyaw sa iyang mga tinun-an, Sila mismo nagpahibalo nga dunay utlanan. gipahayag ka na ni apostol nga si Pablo nga dunay utlanan tungod kay maong bulaton dili pa mao ang kahigpitan. Basahon ko ang pahayag ni Pablo dinis unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 sa Bibliang Katoliko nga hiligay nun mga kaigsunan nako pagabasahon inyong paminawan. Gingon dinhi kay ang aton ihibalo kag ang aton pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton hindi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot ang di himpit magataliwan. Diman anta mga kaigsunan nag-explicar si Pablo matud pa niya doon na sila giwali nga pulong sang Dios nga anaa kanila gihatag kanila pero matud pa niya dili pa hingpit og kadtoy mawala or magataliwan ining abot sa kahimpitan. So siyo nato hain baning pulong sang Dios kay ilang giwali pero matud pa niya dili pa hingpit og kadtoy mawala. Si Pablo gapon atong kuhaan pahayag mga kaigsunan dinhi sa sulat sa taga-Roma kapitulo 10 bersikulo 17 mao ra gyapon Bibliang Katoliko nga hiligay nun. Gingon, gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo ning iyang gisplikar sa unang Korinto dili pahingpit og katoy mawala nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Kana ang matinaw mga mahal nga tigpaminaw nga gipasidaan na daan sa wala pa moabot ang balita nga Espiritu Santo para kung moabot na dili na kita angay maglibog. Kay kung kana man di ay pagsulti ni Apostol Pablo nagdalag kalibog, di na kami si Pablo day naglibog-libog niya na. Kung ano bitaw nga ang balita nga Hesukristo dunay pag-utlanan o dunay utlanan kay nabasa na bag-o pa lang. Kung ano bitaw nga dunay pamahayag pamatuod sa wala pa ang atong Ginoong Hesukristo, dili ra ba si Hesukristo ang giwali ni Moises? Kundili si Jehovah ba? Basahon ko ang Deuteronomio 32:3-4, dili pod Espiritu Santo. Matag panahon adunay hugna-hugna nga niining unang hugna nga panahon si Jehovah ang giwali. 32:3-4 gingon sa Deuteronomio. Kay kamantala ko ang ngalan ni Jehovah, pakadako ninyo ang atong Dios. Ang bato ang iyang buhat hingpit man. Ay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulit. Diyos sa pagkamatinumanon o walay kasalanan, siya matarong og matulit. Nabasa nato nga igamantala ang ngalan ni Jehovah. Na kung ang ngalan ni Jehovah pa din pagmantala, mga mahal nga tigpaminaw, nganong naa may Hesukristo. Di si Jehovah na lang unta pirme. Pero sa samang pagkaagi, nga kung may utlanan ang panahon kang Kristo nga gibilin daan para moatubang tag kapanahon ng ngawali sa Espiritu Santo, nga kami maoy katumanan og matod pa ni Mitchell Bendilio, inutel kay di makabuhat og saging tundan unya ambot lang ka butyag pangayuan ba siya, makapadala ba siya gikan kang Kristo og saging tundan diri namo. Moranas naningil siya ba nga dili ko no tinod ang dapit namo kay nasunugan. Pagka mag-ingon tag tinuod ay ang dili masunugan sa ilang dapit walay sunog. Otro day po daghang nangamatay sa mga anak kaliwat sa mga pastor sa Seventh Adventist tungod sa maong sunog adtong 2018 bag-o pa lang milabay. Nga tuig kay 2019 naman kita karon di ta magpataka bag paningil unya kita otro mading kapaninglan kami og pananglitan og paninglan og utang na kabayad man mi pero niya no naman nga ang wali nga Jehovah dili nagpadayon Brad Romy sumala sa nakasulat sa Biblia. Hindi atong pagbabasahong referensya nakasulat sa Jeremias, yung kapitulo 31, versikulo 31, ikaman at 34. Aniya karon ang mga adlaw muabot na, nagaingon si Jehovah.
nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon ug uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda dili Sa 34. 34 og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang isikatawo ug ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Huba kay silang tanan managpakailan na kanako gikan sa labing diutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Huba kay pasayloon ko ang ilang kasalanan ug dili ko nagayod hinimduman ko ang ilang sala. O di klaro nga dili na itudlo ang ngalan ni Huba nga kanang pagtudlo, kanang pagwali, mo na nang pagtudlo. Narabay mo tuis nga, wala may mabasa diya nga dili na iwali, di naman itudlo. Maubitaw na kung iwali nimo, nagtudlo ka ba na? Wala. Eh di nagtudlo, di ang dili pagtudlo, dili na pagwali. Puriso nga kini ang gibasyan usab sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo kaysa ilang dapit sa pagwali, sentro, dili si Hiuba na oy. Tungod kay nasayod sila sa Jeremias, Kapitulo 31, versikulo 31, ngadto sa 34. Na di na iwali ang ngalan ni Hiuba busa sa panahon sa atong Ginoong Kristo, sa bisan asa nga dapit, siya na ang giwali, o siya usab, si Kristo isip ilang sukod nga dili nila lapason. Duha ka punto, duha ka tubag ana sa Biblia, hain kini mabasa Brad Macarayo. Atong basahon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ang dili na ang sentro sa ilang giwali ni Apostol Pablo. Dinhi sa nakasulat sa balaang kasulatan dinhi sa nakasulat sa Kolosas Kapitulo 1 bersikulo 27 hangtod sa bersikulo 28. Matud pa ni apostol nga si Pablo, gimbutan sa Dios ang pagpailang ngadto kanila sa kadako gayod sa magkadagaya sa himaya sa mong tinago alang sa mga hentil ang tinago nga si Kristo anakan ninyo ang paglaom alang sa himaya. Siya si Kristo mong among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao, sa among pagpanudlo sa tanang mga tao, diya sa tanang kalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingko diya kang Kristo. Sa tanang dapit din sila magwali ang mga apostolis ang sentro nga ngalan nga ilang giwali dili Hiuba, dili gid pod Espiritu Santo sab kay ngano man ang ilang giwali ngalan lang ni Kristo sa tanang dapit. Kay duha ka punto Brad Macarayo ang atong igipakita o pabati kanila pinagi sa atong question nga ang ilang pagwali dili gyud magwali sila sentro sa Espiritu Santo, di pod magwali sentro nga Hiuba kay sukod nila. Diya sa nakasulat sa ikaduhang Korinto Kapitulo 10 bersikulo 13 14. Apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod kun dili sumala sa sukod sa gilayon nagibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod nga nagabot ya kaninyo. Kami wala maglapas sa among sukod nga wala kami paabot ya kaninyo kay kami mong unang nagpakaabot ya kaninyo dala ang maayong balita. May tungod kang Kristo busa sa ilang pagwali sa kapanahonan sa mga apostolis. Buot ipasabot sa mga apostolis nga ang ngalan ni Kristo mao ang ilang gisangyaw sa tanang dapit sa hinungdan orason tungod kay matod pa maora kana ang balita nga gibahin ug gipiyal sa Dios kanila. Na klaro ha. Mo na ang gipiyal nila pero pag abot na sa katumanan, nagpasidaan na po sila nga ang wali nila mawala para sa ikahigayon o kahigayon sa ikatulong hugna nga panahon, muni nga nagwali mi sa Espiritu Santo ug nabasa nato sa Biblia, din gani ang Espiritu sa Ginoo o Espiritu Santo ana diha ang kagawasan. Unya mao nga naningil ning among katbang nga ipabuhat lagi saging nga tundan kay di makabuhat inutil ni nga Espiritu Santo. Unya amo mang napabati o nabasa sa Biblia nga katong mangitag ilahanan gi-espirituhan na sa daotan o sa Biblia pa kaliwat sa bitin matod pa ni Kristo mangitag ilahanan nga ang bitin sa Biblia sa gipadayag 12:9 nga ang bitin mao ang gitawag og yawa. Busa kung masudlan itag satanas o yawa, magpangita gitag milagro pero sa tinuod dili basta-basta o muhimo na lang dayon ang Dios og milagro sa pagpakita niya na sama sa atong Ginoong Kristo nga gipangayuan siya. Unya, agig tubag ni Mitchell Bendillo, iya din siya nga ang mga daotan mo magpuno ng dili magbantay sa kasuguan sa napulo kasugo iya ming gihimong daotan garon. Ang pagwali namo sa Espiritu Santo, bot bang ipasabot nga wala na gid may kasuguan?
Basahon ko kining Biblia, mga mahal namong tigpaminaw, kini. Nga Biblia nga gitawag ang buhing pulong. Sa 2 Corinto 3:17, atong basahon kung naatas Espiritu Santo, wala na ba po'y pagtuman sa kasuguan, gingon. Ang Ginoo, maong Espiritu, nga naghatag kanila og kinabuhi. Kay hain gani ang Espiritu ato usab ang kagawasan, in close parenthesis, sa pagsalig nga ang pagtuman sa kasuguan makaluwas. Kung naa data sa ubang hubad ni sa Biblia, ang pulong sa Dios, Espiritu Santo ni. Naa data sa kagawasan. Ang katumbas sa kagawasan sa 8:32 sa Juan, mo kana nga kung may balutas kamaturan, ang kamaturan maghahatag og kagawasan. Walay lain nga angay natong may baluan, ang kamaturan bahin sa Espiritu Santo nga diin gani ng Espiritu Santo asa gani na diha ang kagawasan. Pagkagibasa ang unang hubad sa Juan 8:32 sa Biblia King James Version, nga ang ilhanan niya na ang pinadeg tawgog bugna ug ang Santiago tawgog Jacobo, sa Juan 8:32 ang kagawasan niya ug kamo may balo sa kamaturan, ang kamaturan magaluwas. Sa ato pa, diya kita sa kamaturan maluwas, diin ang Espiritu Santo busa kanay bala ang rason nga nagwali mi sa Espiritu Santo. Og dili nagpasabot nga kung naata sa Espiritu Santo, wala na'y kasuguan, balikan ko ang buhing pulong nga Biblia, gingon sa 3:17, gingon. Ang Ginoo mao ang Espiritu, sa ubang hubad ni Espiritu Santo, ha? Nga naghatag kanila og kinabuhi. Ayain gani ang Espiritu ato asab ang kagawasan. In close parenthesis, sa pagsalig nga ang pagtuman sa kasuguan makaluwas. Doon na di ay pagtuman sa kasuguan. Di mi niya akseptahon nga nagtuman sa kasuguan. Sayon ra kuno may mihingalad kang Mitchell Bendilog daotan, kami kuno'y daotan. Kaya nga no, wa na kuno mi magtuman sa napulo ka kasuguan. Mabitaw tong naningil siya ganina. Nga asa mabasa sa Biblia, di ba nabati na to ganina, Bradone? Nga naningil siya nga asa mabasa sa Biblia nga ang yawa nagtuman sa napulo kasugo. Ipagkadili na tinuod nga pagtulunan mga malamong tigpaminaw, wala na masubay, dili na naiya sa Dios. Gani ang iyang paningil ni Anto Bradone, ang iya ganing paningil sa una, iya putanggi paninglan ato sang ipabati siguro, Bradone. Okay, ito ipaplastar. Nga ang iyang pagpaningil, ingon din siya sa una, asa mabasa sa basahon ni Ellen Goldwhite. Ellen Goldwhite pa iyang gipangita. Okay. Nga nag-ingon daw si Ellen Goldwhite nga ang yawa magbantay og Sabado. But niyang ipasabot nga wa gyud mag-ingon si Ellen Goldwhite nga ang yawa magbantay Sabado. Kay kanang pagbantay Sabado para niya sa Dios lang gyud na. Na kung mao man na, anong nagbantay sa Sabado ang uban sama sa Seventh-day Adventist Reform Movement na suko man mo ana kay di man na tinuod gikan man po na sa Seventh-day Adventist naglain giyawa man lagi ninyo nagsabado naman na busa dili garantiya Mitchell Bendilio kung magsabado na o mag-adlaw igpapola na sa Dios na kana ang usa sa mga katarungan pero niya ang imong gibuhian. Okay, atong ipabati, Reverend, mga minahal nga tigpaminaw atong paminawan. Asa man mabasa, basa ako na sa sinot Mrs. White nga nag-ingon nga ang yawa nagbalaan sa adlawng Sabado nagtuman ni ini. Oh, Wala, digamit og unsa daw? Wala gyud. Ato ibalik ba ron para pagklaro sa mga tigpaminaw, no? Okay, atong ibalik. Okay. asa man mabasa, basa ako na sa sinot Mrs. White nga nag-ingon nga ang yawa nagbalaan sa adlawng Sabado nagtuman ni ini. Wala, digamit Wa gyud kuno mga mahal namong tigpaminaw. Karon ni atong anam-anamon tangtang ang iyang rason. Sa tinuod lang mga mahal namong tigpaminaw, kining Biblia nga gibasa nako, nga basta naa ka sa Espiritu Santo, magtuman gapon ka sa kasuguan, pero ang kasuguan dili na in taon diha sa napulo kasugo nga usa niya na
mao ang adlaw nga igpapahulay. Di kung mag-ingon kag dili tinuod asa mabasa sa Biblia ang pagbantay sa napulo kasugo yasyawa, kini nga Biblia. Ang pulong sa Dios namo ani. Kung naa basaha ang buhing pulong. Kung naamoy ang pulong sa Dios pero dinhi sa Biblia nga gitawag ang buhing pulong nato pagabasahon. Dinhi sa kapitulo 3 bersikulo 10 ug 11 inyong patalingugan nga ang mga tinun-an ni Kristo sa unang panahon nag-exercise na sa walay pagtuman sa Sabado o napulo kasugo. Niya atong mabasa giingon. Busa aron atong may balaan dinhi nag-ingon sa pagkatinuod ingon ni Apostol Pablo. Ang himaya nga misilaw sa naong ni Moises walay bili og nawad-an na karon sa iyang himaya kung itandi sa naglabaw nga himaya sa bag-ong tugon. Pag maghisgot ta sa panahon kang Moises, ang himaya nga misilaw daw sa naong ni Moises walay bili daw to og nawad-an na karon sa iyang himaya. Nganuman kung itandi sa naglabaw nga himaya sa bag-ong tugon. Unsa na dayang himaya sa bag-ong tugon kaysa atong himaya sa matud pa sa himaya nga nawad-an na ang himaya ni Moises kay naay nilabaw nga himaya sa bag-o ng tugon kay niadtong daang tugon sa 11 ningon. Busa kun puno sa langit nung himaya ang daang paagi nga nagkahanap og wala na. Labaw pa ka mahimayaon ang bag-ong paagi sa Dios alang sa atong kaluwasan tungod kay kini walay katapusan. Ang gipasabot ang daang himaya diya sa kang Moises og naglabaw nga himaya na sa bag-ong tugon, giingon sa bersikulo 11 sa kapitulo 3 sa ikaduhang Korinto gikas pagbasa nato sa 10. Busa kon puno sa langit ng himaya ang daang paagi, dunay daang paagi nga nagkahanap og wala na. Nawala na ditong daang paagi nga nagkahanap na. Og wala na. Labaw pa ka mahimayaon ang bag-ong paagi sa Dios alang sa atong kaluwasan tungod kay kini walay katapusan. Ang bag-o ng pamaagi mo'y ato diya gikinahanglan. Hain man katong daang pamaagi mga mahal lamong tigpaminaw nga wala na kadto kadtong daang pamaagi diha sa himaya kang Moises matud pa ni Apostol Pablo. Sa Biblia nga gibasa ko ang buhing pulong, ang gibasa ko ikaduhang Korinto 3:10 ngadto 11. Ipaibabaw ko sa pagbasa sa bersikulo 6 kama 15 sa kini nga Biblia. Aron pagpakita hain na ining daang paagi ug hain na ining bag-o ng paagi nga kini milabaw ni atong daang pamaagi sa himaya ni Moises. Gingon. Siya mao ang nagtabang kanamo matud pa ni Apostol nga si Pablo nga mahimong takos nga mga sulugoon sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaad dili sa litra kundi sa espiritu nga nagahatag og kinabuhi. Ang daang paagi nga nagsulay pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas misangpot hinuon sa kamatayon apan ang bag-ong paagi ang espiritu nagahatag og kinabuhi. Kini ang gipasabot nga ang daang paagi sa himaya ni Moises kung masanagon to pero nawala na karon ingon ni Apostol Pablo nailisdan na kana sa bag-ong paagi sa himaya nga milabaw pa sa himaya ni Moises. Ang bag-ong paagi na dili na sa daang paagi. Unsa ganitong daang paagi? Sa ikaduhang Korinto 3:6 sa punto sa Biblia ang buhing pulong nagingon. Ang daang paagi nga nagsuglay sa pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas. Misangpot hinuon sa kamatayon apan sa bag-ong paagi ang espiritu naghatag og kinabuhi. Kung may tungod na sa bag-ong paagi, dili na nimo ikinapayas ang napulo kasugo mga mahal namong tigpaminaw sa mas baba ni Mitchell Bendilio nga nagbula-bula. Yeah. Sa payag ni Apostol Pablo sa bersikulo 15 ni gingon, oo,
Bisan gani karong mga adlaw, inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises ang ilang mga kasing-kasing. Kung dito ipasikad sa sinulat ni Moises, katong daang pamaagi, gibutaan tungod kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa napulo ka sugo mo'y paagi sa kaluwasan. Diyo si Apostol Pablo, nagtuo sila katong mga tao nga nagbasa diya kang Moises atong napulo ka sugo. Unsay giingon ni Apostol Pablo? Gibutaan ang ilang kasing-kasing kay nagtuman sila ang pagtuman sa napulo ka sugo mo'y paagi sa kaluwasan. Di ba? Mo ni imong gipasabot nga sa mabasa sa Biblia nga yawa nagpatuman sa napulo ka sugo. Pagka wala na igamit, unya imong ipasiatab, dili na mao ang pagtulunan Mitchell Bendilio. No. Unya pag-ingon niya, Brad Ronnie, sa mga pagpamatuod niya nga naabakuno sa basahon ni Ellen Gulwet nga ang yawa nagpapatuman sa Sabado. Isa wala. Wala gyud. Asay wala. Paluma-luma maday mo dala-dala anang basahon niya o maday mo kahibaw kami nga dili man ni amo basahon nga nahibaw mi. Klaro ingon ra ba og debate kuno hanggat siyang makarayo nga debate may lang kuno musultis makarayo. May nang makita gyud kuno sa examen. Mister pa bang debatihon nga na inyong programa sa dinhi sa DXDR alas 7 ngadto alas 8 sa kagabion adlong Domingo na. Na kini lugar pag ingon nimo asa wala ning kag wala. Kadaog lugar ka na kung mabasa na mo. Sa Biblia nabasa na nga naay mga nagpatuman-tuman sa napulo kasuguan kay ilang pagdaom nga nadi ang kaluwasan pero ni Apostol Pablo wala na. Nakaron pag ingon nimo nabay mabasa sa basahon ni Ellen Goldwhite isa wala nga si Satanas o yawa nagpatuman sa Sabado. Aber Bradone, wala ba o naa? Og mao lagi ni nga kung sa harap-harapan pang debate nga gitinguhan ni Mitchell Bendilio matod pa niya may nang debate kay para ma-cross examine. Ngano ikaw ray kabalo mo cross examine, Mr. Bendilio? Kini pag mo cross examine minimo sa imong gipangutana asa mabasa sa basahon ni Mrs. White nga ang yawa nagpabugat sa Sabado. Kay niingon man ka nga wala. Wala. Nya basahon ko og Siya day mo iwa kabasa. unya og mingon mix sa mabasa na mo og mabasa na mo unsa man? Niya. Ikungkong na. Kung nalimot man siguro ni Sir Reverend matod po niya, all writings of Mrs. White na ako. Anya nga nung magkakabasaan Mao na. Basahon na to, ang ilang basahon Reverend, ang kadaugan sa gugma Kinsa na? ni Ellen G. White. Mao di ay kay si kini nga kadaugan di man kang Mitchell Bendilio kang Ellen Goldwhite man dinhi siya mapildi karon. Anya, atong basahon sa pahina 42, diri gingon no. Si Satanas magbuhat pinagi sa iyang mga magtatabang sa pagtuman sa iyang tinguha. Aron nga ang hunahuna sa mga tao madani sa Domingo, gihimo kini nga pista sa pagpasidungog sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang mga buhat nga tinuhuanon kon relihiyoso ginahimo ning adlaw. Apan bisan pa ginaisip lamang ingon nga adlaw sa lulinghaya. Ang Sabado gibantayan gihapon nga balaan sa pag-andam alang sa buhat nga iyang gitingwa nga pagahimon. Si Satanas, no man yawa, nagmando sa mga Hudiyo sa unsa man, sa wala pa ang pag-ani ni Kristo sa pagbukat sa Sabado uban ang inistriktong pamaagi. Nagpapatuman si Satanas oy gipabugatan pa niya ang Sabado sa wala pa ang pag-ani kuno ni Kristo. Ikaw walay mabasa nga si Satanas nagpatuman sa Sabado sa sinulat ni Ellen Goldwhite mo man karon pero sa una niingon pud siya nga walay mabasa sa Biblia nga si Satanas nagpatuman sa Sabado. Niingon mi bisag way mabasa sa Biblia gusto ka si Ellen Goldwhite mao nay nagsulti pero niingon pigit siya way mabasa nga nag-ingon si Ellen Goldwhite. Mao na. Unya muhagit og debate sa tinuod lang. May na kay mag-cross examine. Pag cross examine nimo, na may babasa ninyo, tubag na mo. Naa, pagbasa kadaugas gugma. Mao na nga pagbasa na mo ana tinuod gina kadaugan. Asa dapit? Kadaugan na og kami ang pangutan-on. Mudaog gid mi ana tungod ana basahon na, pero kapilihan ginasrason nimo paggamito na mo na. Ingon din siya nga wala na kuno may pagtuman sa napulo ka sugo. Natural mutuman day tag dili na diha paagi ang kaluwasan. Si Pablo mo ay naghisgot. Kauban na ka mo Pablo. Nga wala man na mo
nasulat si Apostol Pablo na pulo kasugo. Kay di man sila kauban. Oh. Na Makikauban pero di man kauban prinsipyo. so Maglayanan. kapag mo nga nagpiki at tumututudlo, ikaw piki po nga kauban na Apostol Pablo. Kay kung pananglitan piki mga mahal namong tigpaminaw nga kining among rason gikan man ni tinudlo ni master na yawa man ka ni. Gwapo na dayron ang yawa kay makapanudlog husto. Nabasa sa Biblia ang iyang mga panudlo. Nya i-try out nila destroy, dili huna-huna ra nila permanente na mo nang matubag oy. Nakaron ay pangdugang priba brethren nga wala na gyud magpapatuman sa adlaw nga igpapahulay bisan pa sa ubang hubad kinahanglan niyang ubang hubad nga Biblia brethren Kining Biblia rin nga ipakita Yeah, contemporary English version kinahaman ni Bendelio paggamit niya sa buhat ni CCT2 pero paggamit niya ni tao nasupalpal siya ang tao na sitasa. Niya pagdugang pagpahayag nga sa kining pagbantay sa napulo ka sugo nga nasulod diha ang ikaapat ka sugo nga mao ang pagbantay sa adlang ipapulay sa Sabado wala na gina maipapatuman og dili gina pagpadayon. Gibungkag na sa atong Ginoong Hesukristo. Niya basahon ko dinhi sa Ephesians chapter 2 verse 14 and 15 gingon dinhi. Christ had made peace between Jews and Gentiles, and He has united us by breaking down the wall of hatred that separated us. Christ gave His own body to destroy the law of Moses with all its rules and commands. Ingon din ni Reverend sa nabasa nato nga si Kristo naghatag siyang kaugalingong lawas aron sa pagbungkag sa balaod ni Moises og sayang tulumanon og kasuguan. Di ibungkag ni Moises ang balod kasuguan sa contemporary English version. Hain ba kining kasuguan ni Moises? Niya nga kining kasuguan nga gibungkag ni Kristo kasuguan ni Moises mao ning gidawat niya didto sa bukid sa Sinai gidawat niya gikan sa Dios. Ang Sinai maorang Horeb. Pero matod pa niya lain kuno ng Horeb ug lain pud ng Sinai. Lain supalpal pud niya kay wa di sa kahibalo ka kining Horeb maora pong Sinai. Malakay chapter 4 verse 4 sa pagpuribahain ka ng kasuguan nga gibungkag ni Moises kagidawat ni Moises. Niya, Malakay chapter 4 verse 4 sa contemporary English gyapon nga Biblia. Don't ever forget the laws and teachings I gave my servant Moses on Mount Sinai. Nga ang Sinai kung tanaw ni Mospotot dinhi maora pod ng Horeb usa ka pinulungan nga Hebreo. Horeb or Sinai. Kadtong kasuguan nga gibungkag sa atong Ginoong Jesucristo kasuguan ni Moises nga gidawat dito sa Sinai, mao na siya ang napulo kasugo dinhi sa pagpahayag sa basahon ni Moises sa Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 10 kama 13 sa Deuteronomy kay English version man contemporary English version. Gingon sa pagpahayag Deuteronomy chapter 4 verse 10 kama 13. Gingon dinhi sa atong mabasa sa maong pagpahayag sa Biblia. Gingon dinhi sa atong matagad nga nakasulat. Do you remember the day you stood in the Lord's presence at Mount Sinai? The Lord said, Moses, bring the people of Israel here. I want to speak to them so they will obey me as long as they live. And so they will teach their children to obey me. So, sa 13, gingon dayon sa pagpahayag, dinhi sa maong pagpahayag sa Biblia. Gingon dinhi, the Lord said He was making an agreement with you, natukang Moses, and He told you that your part of the agreement is to obey the 10 commandments. Klaro kayo rin sa mga dugang pagpahayag sa balaang kasulatan, ang napulo kasugo nga nasudlan sa ikaapat din nga sugo pagbantay sa adlang ipapulay gibungkag sa atong Ginoong Hesukristo. Na mo na mga mahal mong tigpaminaw nga wala lugar mi magbantay na sa adlaw igpapahulay kay wala na gibungkag na ug wala na ipatuman sa atong Ginoong Hesukristo. Nakaron ang pangutana, wala na bay kasuguan di sa Espiritu Santo? Doon na. Nga naman, tungod kay sa Biblia nga ginatawag og dabok, Tyndale translation, mga mahal lamang tigpaminaw, unsay gingon sa Biblia. Wala na ba'y pagtuman sa kasuguan? Ato nang nabasa kanina, kung naanta sa Espiritu Santo, magtuman gapunta sa kasuguan. Pero dili sa adlaw igpapuling mong Sabado. Sa Romans chapter 13 verse 1 up to 4, pero sa Biblia nga
the book ingon, obey the government. For God is the one who has put it there. There is no government anywhere that God has not placed in power. So those who refuse to obey the laws of the land are refusing to obey God, and punishment will follow. For the policeman does not frighten people who are doing right, but those who doing evil will always fear him. So if you don't want to be afraid, keep the laws and you will get along well. The policeman is sent by God to help you. But if you are doing something wrong, of course, you should be afraid. Or he will punish, he is sent by God for that very purpose. Ang gihisgutan sa Biblia, ipagpasakop ka sa punuan sa gobyerno, o mailanin mo ni nga gobyerno sa yuta, mga mahal nga tigpaminaw, tud kay walay lain nga gibutang diya, ang Dios may nagbutang sa gobyerno, nga aduna siya kagahom niya na. Kung kinsa man daw ang musupak sa gobyerno, sa balaod diya sa gobyerno, nagsupak ka sa pagtuman sa Dios o ang silot kanimo magauban. Kay ang mga pulis daw sa gobyerno dili angay kadlukan sa mga tao nga nagabuhat sa matarong. Katulabang mahadlok nini katong nagabuhat og dautan. Por iso nga kung di ka gusto nga mahadlok, buhata ang pagbantay sa balaod. O ang mga pulis gipadala sa Dios para pagtabang kanimo. Pero kung magbuhat kag dautan, matod pa, angay kang madlok kay siya mosilot niya na. Wa ka kabalo sa programa sa tong presidente, mga mahal mong tigpaminaw, adtong mga gipangtukang, gitawag og CBRP Community Based Rehabilitation Program, nga mo'y makapuhas sa mga tao nga nagdruga, 30 days every barangay. Kinahanglan ang matag barangay nga adunay drug-free nga pagahimuon, kay mo na'y programa sa atong gobyerno. Nagpasakop kami niya na. Busa ka na usa sa mga balaod sa Dios. Unya, wala day pagtuman sa kasuan. Moron po imong nahibaw ang napulo ka sugo, ang giwala na na. Mo na nga, hain pa ang sugo sa Biblia, Brad Gisrel, sumala sa Biblia. Niya ito basahon ni Reverend sa nakasulat sa unang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 14, lapos na nga ito sa 15 gingon. Sa Biblia nga, Ang pulong sa Dios. Ingon niya ang atong mabasa. Natural sa lalaki nga mubo ang iyang buhok kay makaulaw kung taas kini. Apan kadungganan sa usa ka babae ang taas nga buhok kay gihatagan siya sa Dios og taas nga buhok nga magatabon sa iyang ulo. sa 15 naman, sa 16. Gingon. Apan kung adunay gustong musupak niining maong gitudlo, ang ikasulti ko lang mao nga wala kami laing batasan gawas niini. Ug mao usab kini ang gisunod sa mga tumutuo sa Dios sa bisan unsang lugar. Sa gibasa mga malamong tigpaminaw para pagklaro, no? Ang 11, ang balaod diri sa pagtulod ng PBCM. Natural sa lalaki nga mubo ang iyang buhok kay makaulaw kung taas. Dili ka ipagpataas og buhok, hain lamang ang may katungod sa pagpataas. Apan kadungganan sa usa ka babae ang taas nga buhok kay gihatagan siya sa Dios og taas nga buhok nga pagtabon sa ulo. Apan kung aduna may gustong musupak nining among gitudlo, ang ikasulti ko lang mao nga wala kami laing batasan gawas nini ug mausab kini ang gisunod sa mga tumutuo sa Dios sa bisan asang lugar. O di para dili mo taas ang buhok sa lalaki unsa gisugo, Brad Rini, sumala sa Biblia. Anya Reverend sumala din sa Mikias Kapitulo 1 versikulo 16 ang giyon, magpapaw ka o magpalot ka. Okay. Kanarang punto, magpaupaw ka o magpaalot ka. Usa sa balaod na mga malamong tigpaminaw, wa na sa napulo kasugo ay. Pero gipakita niya po sa Pablo Busa, daghan pang mga kasuguan, dili katong inyong giingon nga kami nahimong dautan kay wa may magbantay sa pulo kasugo. Ikaw kay wa ka makaibaw nga giwala na busa inyo po ng katungod. Nabasa sa Biblia, busa mga malamong tigpaminaw, miabot na mga oras among gipanghinaot nga kamo nalamdagan sa kamaturan, daghan pa unta ang mga kasuguan nga atong ipakita
kay ilang butang-butangan nga kami walay sugo, nagpataka na lang kay ang ilang gusto nga kung kami nagbantay punta sa adlaw nga ipapuhulay, naa na unta kami sa dili paggadotan, pero nganong gidautan man nila ang 70 Adventist Reform Movement nga nagbantay man sa adlaw ipapuhulay. Kana lang daan, nasupalpal na Mitchell Bondilio. Nung to diya nga mong ikalagad ganyo, sa kalalamang sa mong magtutulo, basta Tomas, din yung sinyo ang inyong alagad, Evangelista, Reverend Charlie Inyog sa kalusap sa makaubang Evangelista o Ministro. Kinusab si Brother Hermogenes Macarayo. Kinusab si Brother Jesril Macarayo. Kinusab si Brother Ronnie Ramacamus. Kinusab si Brother Rini Telebrico. Kinusab ang inyong igsoon, Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mayon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.